Dumanan sa ka. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Milanilla, Cebu. Ang ganong matatampo nagdasangan nga Jojo. Recorded by Radio Mo TV. Wa lagi taon ko magbinuang nimo. Nahibaw ko may babae ka? Missy, unsa pa? Husto na. Abi mo, napulaan na ko ano yung ato relasyon. Wa kay salig na ko. Pulos na lang kang pagduda. Tungod kay mo imong gipafeel na ko. Tungod kay wa kay salig na ko. Makigbuwag na ko nimo. Unsa? Wa ka makadungog. Makigbuwag na ko nimo. Di na ko. Sus, nagtuo bigid ko ba nga kamo na gid si Missy makadayon kay since high school gud mo. Mahal man ako siya bay. Pero, di na lang gina ko magbantang iyang pagkasilosa nga was lugar. Basin karon na sa na yung gibati oy. Basing magkabalik ka mo pohon. Makigbalik na tingali ko kung mausap na siya. Bay. Nak, ang babae nga magselos, buot ipasabot ana, mahal lang yun kaniya. Kasabot man kuma. Pero dili sad maayo nga sigihon ko niyag duda kadadlaw. Matuok naman gud ko. Ay, unya-unsaon man ha. Dili na gyud kaniya. Ambot ma. Mahal pa mo gid ako siya pero makigbalik na tingali ko niya. Basta mag-usab na siya. Jojo. Bay, nakitaan doon ako si Missy sa ospital pag usang adlaw? Ha? Hospital? Oo. Gikan doon siya nagpa-check up. Mao ba? Nganom ka? Doon na siya sakit? Awa na siya kung makapangutahan na. Pero kung yoyos ka, tawagin na siya. Sige bay. Salamat. Magkita ta. Sige. Asaman. Nian. Pregnancy test? Oh. Mabdos ko. Missy. Pag usang adlaw, nagpa-check up ko. O gi-confirm gid sa doktor nga mabdos ko. Okay ba sa ako pagsulti sila sa mama, ani? Teka gon. Andam ko mga tubang nilang mama nimo o di papa nimo. Tinuod ka? Oo, Missy. Kung may amahan sa bata, mao nga obligasyon ta na mo sugod karon. Salamat, Jojo. Isaad pa na ako nga mag-usab na ko. Ako nagkontrol na ako pagkasalosa. Lawman ko ka na, Missy. Wa ba ka nagbahay nga na mabdos ko? Ganang magbahay man ko. Kay napugos makagbalik na ko. Missy, bisag kanus wa magid mawa ang akong pagmahali mo. Napuno na lang gyud ko. Napuno ko sa atong nga pagsige nag-away kung kay pirmi ko nimong tudahan. Wa mo kay laying babae god. Naibaw ko. Ug sorry kung nagsige kog tuta ni mo ato. Sayop kit kaayo to nako. Nga na, sige. Kalimtan lang to na to. Ang importante ang karon, okay? Mahal kaayo di ka, Jojo. Mas kay tika, Macy. Ingo mo nang umabot ang anak.
Jo, sakit naman akong tiyan. Manganak naman tingali ko. Ha? Sige day. Andamon ko lang kaniyot ang imong mga gamit. Unya, dadon na dito ka sa ospital, okay? Pagdali, Jo! Recorded by Radio Mo TV. Jo, ayaw lang kalain ha. Doon naman ko ko'y nabantayan. Nga, unsa ma? Nagkadugay ba? Nagadako ang inyong anak. Sa akong tanaw, no? Mura ko amang giimo. Ma, unsay buti mong ipasabot? Ambot lang. Dili ko gustong magduda pero mauginay akong nabantayan. Hinaot lang unta nga nasayop lang ko. Ma, di magkumaymutag sa gisulti ni mama eh. Naunsa man ko. Jo, o alagi ka matuog. Yan naman ka. Doon din nakasamok ni mo. Waman. Sige na, katog na. Dali, may. Gakos na ko. Sige na, piyungan na ni mong mata. O trabaho para baka ugma. O, day. Kung nagduda ka, ipadiin iyang bata. Unsa? Wala na pagi nga mapamatud-an mo kung imo ginang bata o dili. Bay, Maayosad nga masiguro ni mo. Una mong makasal, bay. Saan na lang kung di gudin na imong bata. bay. Jo, nagkunauna lang ko ba? Mag 5 years old ng atong anak pero wa pa kita makapakasal. Oh, Na makakiplanong pakaslan ko. siyempre, na. Pero, dili pa karon. Kay apiki patas kwarta. Pero ay kabala ka. Kay gitiguman ako na. Salamat, Jo. According sa results, you are not the father. I'm sorry. Unsa, Dok? Oh, tanawa na. Unsa man ni? Akong ipa-DNA test ng bata. Ug dili akong mayaman. Ganun gibuhat man ni mo dako. Jo, let me explain. Explain! So sa una pa kang nahibaw o gibuang lagunay ko nimo. Kahibaw ka kung nanong nagpa-DNA ko! Tungtin nagdako ang bata. Nakabantay ko nga wag yun miss similarities bisan gamay man lang! Kinsay aman sa bata? Wa ko mahibaw. Usay wa ka mahibaw! Katong tayo mga nagsige kong duda ni mo. Sige kong laag at oral ma-divert na ko akong huna-huna. Nahubog ko sa game na namo nga bar. And the next thing I know, naanak ko sa hotel. Hawa ko may ba kong gidrag ba ko? Basta kay mauna lang tuyo ko nahirumtuman. So kay di man kasigurado kung kinsa mo'y amahan. Mo nang imong gipaang ko nako ang bata. Mo ba? Jo, sorry. Sorry.
ako. Sakit kayo mo gibuhat ako. Libaw ko. Libaw ko. Kung gusto ka mo layas dahil ko, inibuhaton ako. Ayaw. Ako mo'y mugawas. Anhela mo. Pero, Hatagi lang una kong oras nga magunahuna. Di sa ko gusto nga palayason mo din eh. Kaya tingali mo unsa mo. Naibawsad ko nga wa kay laing kapainan karong orasan. Jojo. Kagod. So, gusto ginay mong pagduda, bay. Sakit kay bay. Uy, kabutangan sa sakit. Unya karon. Sa may plano mo. Ambot. Wa may mausap. Mahal gaya po na ako siya. Uman sa kong bawan. Bay. Pakaslan gihapon nimo si Macy? Bisag nahibaw kang dili ikaw mo'y amahan sa iyang anak. Oo, ma. Nak, Mahal ako siya, ma. Ugandab kong dawato ng iyang sayop. Usa pa, napamahal naman sa dako ang bata. Di na ko ma-imagine akong kinabuhi kung wala sila. Magpakasal ta sa labing madaling panahon. Unsa? Pero, Mahal ti ka, ug ang bata. Di na ko kaya nga mawa mo sa kong kinabuhi. Basta isa lang na ako. Nga sugod ka ron. Wa na kay lain pang itago na ako. Kung naapaman gani kay laing sikreto, isulti na ang tanan ako. Sa di pa ta magkasal. ayaw ka pala ka. Maurat ang sikreto nga akong gitago ni mo. Isaan na ako. Wala ko ilaing pangitago ni mo. Mahal kayo, tika Jojo. Musali ko ng mumisi sa laing higayon. Mahal sa kiti ka. Unta, di na nimo gubon ang laing chance nga kung gihatag nimo. I can't remember when you weren't there. Everything there is. Mahal na ko siya ug ang bata. Ug mao na importante para nako. Nakasa man siya, pero nakita na ko sa iyang panagway nga grabe ang iyang pagmahay. Human sa duha ka buwan, gikan sa pagkahibaw nako sa kamaturan, nagpakasal mi. Karon, mabdos na siya sa amo naging anak. Dinhin lang ko kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan, kaagi ni Jojo nga taga Milanilla, Cebu. Uban sa awit, ngayon kipangayo awit nga nagalahan through the years. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Ricanas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti pabinaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kakawit. I-address lang iniining tulumanon, handumanan sa usa kakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan sa usa kaawit.
Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaakit. Ako si Jomar. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagkuluhan, Only Love. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kini ko sa kalalaki nga taga Labangon, Cebu City. Ang ato matatampo, nagdasangan nga, Jomar. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta? Okay ra. Asa ka na inyo hami? Di ako si Cruzmar, uy. Layo-layo sabdi eh. Medyo. Nga naman, mali ka? Kuni mo ba naon? Bitaw eh. Basin pohon makana ko. Sige, aron magkita tas personal. Kay ganahan sa ko nga makakita ni mo, Jomar. Pasig mahadlaw ka kung makakita ka na ko. Hala, nung anong madlog man ko, dili makakamamaak. Di, ngit-kit ra. Huwag na akong ganahan ni mo ay sipat kay ka. Pila din mong edad, Mar? Tiguang na ko eh. Pila lagi. Ganun man, imong paliton. Pila ba? 29 ako. Ikaw, pila edad mo? Secret, para bibo. Hindi ko sana hilo. Pila edad mo eh. Bahala ka, oy. Di ko magsaba, no? Ang ganang, Mar, mag-story lang unya tag-usab ha. Napakoy buhaton ko, gisugo ko ni Mama. Sige May. Bye-bye, ambing. Kinsa tong imong gikastorya sa cellphone, Jomar? Si May ma. Hay tagadiin man sadto. Taga Negros ma. Uyab nimo? Di ba mo eh? Oh. Ngano wa man nimo panguyab eh? Bago pa kami nagkaila ma. Lain sa kayo kung ako dahil siya panguyaban. Na, sige. Paningkamot nga makauyab ka. Dugaya na natong si tawag-tawag, misa? Lagi, uy. May gani kay, wag ka pulin ako. Puluan ka taon. Ginahan magani ko nga magsigitag storya. Parehas na ita. May. Naman ko isulti mo ba? Sige, unsa man na? Hinaotan ta nga, di ka masuko ha. Ug manong masuko mo sa taong ko, uy. Ang tinuod. Dugay na kong naghuna-una nga ako ni isulti mo. Pero nahadlaw ko. Pasig di inahinon ka mag-istorya na ko. Unsa na mong isulti na ako ba? I love you, May. Jomar, Ay, gusto ko ha. Uwam siya ako tayo ha, May. Kalit naman na niturok na feelings, eh. May chance ka ko ni mo, May. kung ingnon ta kang wag. Oh. Joke. Joke, uy. Bitaw ay, masaldi lang ko na basta noon ha. Ganahan sa ka nimo, bisag wa pa talang kita. Gaan kaya kung buot nimo. Ang buti mo ipasabot, May. Gisugot ako ni mo. O, Jomar, uyab na ta. Salamat, May. Salamat ko gayo. Recorded by Radio Mo TV. Maayo hinoon kay nagkauyab na mo atong May. Nalipas sa bida ko mga nakauyab na gid, May. O diyaon sa man. Naibaw na siyas matuod ni mo pagkatao. Oh. Mo na akong gikulaan, ma. Kay basig iyan na hinugubuagan kung may bawo siya nga may diferensya nga akong mga mata. Pahibaw siya mentras sayo pa.
Aron ko dili siya makadawat nimo. Dili kayo tantong sakit kay pag upaman mong nagkauyap. Sultihi siya nga usa ka kabuta. Ha? Buta ka? Oo, May. Usa ko ka blind. Inborn na ni. Di ka makakita bisag gamay? Makakita ko gamay. Pero, di gid kayo klaro. Mao pa. Nganong wa man ka musulti na ko bahin ini. Nahadlo ko. Nga mawa na hinon ka na ako. O karon pa ko nakabaton og kaisog sa pagsulti ni mas matuod kong pagkatao. Jomar, Pasig mo na ni katapusan na itong panagsulti. Kaya nahibaw mo ko nga mawa na ka na ako. Kaya kinsagot din taon may seryoso na ako. Kabutam ko. nabut-buot lagi ka sa. Ha? Ambot ni mo ipasabot nga. Makatawatar ka na ko. Uy, dawat na ako bisag unsa pa ka. Tinuod ka, May. O lagi. Ikaw hinuon basi dili ka makadawat ako. Nga naman. Blind sa day ka. Dili uy, wa ko'y diferensya sa kong lawas. Pero maguwang kay ko nimo. Sa una nang tanan ko nimo, digid ka matugan. So, pila magiday ang imong edad? 50 na ko maroy. Mao ba? Makadawat ka kanako mar nga tiguwang naman ko. Makadawat pa gani ka na ako nga usa ko kabot. Way katarungan nga. Di ka na ako madawat, May. Salamat, Mar. Buwagin ang uyab din mo, Jomar. Ma, Buwagin na, oy. Tiguang naman day na. basayan ba day ang edad ma? Kung kasing-kasing na magbuot? Hilom, oy. Pagitag parihas ni mong edad, ayaw ang tiguang na. Ma, may babae pa kang amudawat sa akong kahimtang. Pala mo sa ko ka na ko, ma. Di ko makigbuwag ni May. Ug ako siyang adtuon silang dapit. Mar, ikaw ni? Ako yung tao ni May, ang imong uyab nga buta. Sige lang, buta. Gwapo man sad ka. Salamat, May. Lipay kay ko nga nakita ta ka sa personal, Mar. Ako sad, May. Sobrang akong kalipay nga. Ako ka nang nahimamat. Dali, ato ta sa amo. Oh. Ipaila-ila ta ka sa kung mga ginikanan. Dali. Kadagang lalaki sa kalibutan. Kini yung buta ang imong gipili, May. Buwagin ito, Hana. Pa, nagkasabot namin ni Jomar. Ug mahal na mo ang usag-usa. Noy. Bisan tuod mo may diferensya ng akong mga mata. Pero tinuod ang akong gugma nga gibati sa imong anak. Bahala mo. Basta kay wa ko makauyon nga ikaw ang nahimong ginigugmas kong anak. Wa ko'y mahimo. Kung supak ka man sa mong duha ka gugma, Noy. Basta maulan niya nga akong ikasulti ni mo. Dili ko makigbuwag ni May kay mahal ko siya. Salamat, Jomar. Supak among isikaginikanan sa relasyon namo ni May. Kay lagi, tiguwang na si May ug ako usa ka buta. Pero among gipaglaban ang among relasyon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Jomar nga taga Labangon, Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nakaluhan. Only love. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo.
ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpamina. Ma, nako'y project. Project na sad. O ma, Di ba pag-ura kong naghatag og kwarta nimo para makabuhat kas imong project? lahi man sa ito nga subject ma, kung gibuhat nga project. Ay, paita. Asa man katag kwartaan ni. Si Papa de ma. So ayan lang natong pangutana inig uli kung naaba ka to'y kahuwaman og kwarta. Ko ka huwaman o kwarta eh. Mao ba? Pero basin og naa kay gamay kwarta diha. Ay, samot. Labaw pa. Wa ko'y kwarta. Asa matawag kong kwarta nga, wa man ko'y trabaho. Unya di man sa kagbara-inom nimo nga wa man ka kay kwarta. Ay. Sa akong mga amigo, sabi mo, kung mayo kang tao, bisag wa kay kwarta, may amigo kang yun nga mo pa inom. Ni mo bahala og wa kay kwarta. Mao ba? Ikaw, di ka magkasabot ana, kay wa ka may mga barkada, kay ngilaan magkagbatasan. Pati kay yaw-yawan. Nag-away na lang inumo ni Papa tungod ako. Ayaw paghuna-huna, anak. Sige lang ha, ako rin bahala. Magita ko paagi nga, makahatag ko di mo para sa imong project. Salamat ma. Ayaw ka bala ka ma. Maningkamot kog maayo para makagraduate na ko. Karon nga nakagraduate na magit ka sa high school, nak. Gusto kong mahibaw ka nga. Dili na gyud nako kaya. Nga mo pa eskwela ni mo college. Ako lang mo yung mangitag paagi ma. Ay, pasensya na gyud ka dong, ha? Nahibaw baya ka nga labandera ra ko. O bisag unsa dali akong buhatong paagi aron makakwarta. O ya si Papa ni po. Wa pa gyapay trabaho hangtod karon. Sige lang ma. Mag-working student lang ko ma. Pero unahon ako ang pagpangita og trabaho. Yes! May trabaho na gyud ko. O mangita pagid ko og laing sideline aron makakwarta pagid ko. Gusto ko nga makatabang ko pohon ni Mama. Uy, unsa man ni dong? Ganong gihatagan mo kundi mo kwarta? Para puno sa tong budget din is bay ma. O para puno pag palit sa imong mga tambal. Salamat dong, ha? Makapalit na gid ko anik tambal. Taon-taon akong nahutdan gud kay wa na magid ta ikapalit. Ay kabala ka ma. Tabangan ti ka kutob sa kumahay mo. Si Papa de ma. O ba siya plano nga mo trabaho? Ay, ambot lang dong, oy. Wa na magid ko magkasabutan ng papa nimo. Dili na lang ko mangutana kay padoong lagi hapon sa away. Ako'y mangutana ma. Ya, tira. Kahilas ko di mo mangutana, anak Jumar. Nangutana ramon ko pa. Kay mas makaluag-luag magudta kung kitang tulo ni Mama mo'y mangitag trabaho. Abi ka nagkatrabaho naman ka. Mag-iningulaan na ka. Saman? Oh. Nakamilos ka na ako, ha? Di man sa ingon na pa. Ay kabala ka, do. Magkakwarta raw niya ako. Labuan ko ng sweldo ni mo. Oh. Pa.
Unsa nang orasa pero hangtod karon, wa paghihapon mauli si Papa nimo. Pila ka semana na siyang nag-iningon ani. Kada adlaw na lang yun. Sayo mo lakaw niya dugay mauli. Oh, basin og nangita to trabaho si Papa ma. Dili dong. Lahi may akong pagduda. Ha? Unsa man di ma? Nagduda ko. Nga nailaing babae ang imong amahan. Oh, unsa? Recorded by Radio Mo TV. Pa? Karon na ka na uli? Anak. Nakatuhog ko sa bahay sa akong amigo. Nahubog manggugo gabi. Nakatug ka sa bahay sa mga amigo o sa imong babae? Hasta sablay na. Hasta ka sablay. Pasangin lang ko ni mo alang butanga. Gisultihan na ka ni Mama sa iyang pagduda nimo? Oh. Unya kung di tinuod nga may lain kang babae. Unsa ba imong kabisihan day karon? Sige. Sultihan ti ka sa tinuod. Na ako'y lain. Pero dili babae. Ha? Wako kasabot pa. Na ako'y bayot. Usa? Pa, ay ko ging nga nabayot na ka. Waoy. Di pangwartahan na ako ng bayuta. Usa? Pero nga naman pa. Niyaw. Oh. Ipuno lang kwarta para sa imong tuition fee. Ako lang gitago ninyo para way samok. Usa? Pa, wa ka ba'y planong musulti ni Mama bayan ani? Naglibog ko kung saan ako sa pagsulti ini. Ubanante ka pa. Atong pasabton si Mama. Mao ba? Bayot ang imong kabit? Ma, may purpose si Papa nga nung iyan ni gibuhat. Para ni sa akong pag-eskwela. Mauna, piyungan ako ng tanan basta maka-support lang ko ninyo. Mamawi ko sa tanan akong pagkuhang ninyo. Bahala kas kinabuhi nimo. Basta kay ayaw lagi kong pakitaan ng bayuta. Sao na diha. Naidagang sudan. Oh, kadagan ko na ni plastic din pa. Nangumpra ka? Oo. Yatagan ko para pangumpra ni Luila. Luwela? Oo. Ang katong bayot ba nga akong ingon ni Bogod? Oh, mau ba? Sige pa. Mula ka na ko ha. Mudjoti pa ko. Nabuang na yun ka, ha? Oh, nga nun sagaron sila sa Mama. Na? Naunsa mo? Manglayas na, Jomar. Dili na ako makagwantas gibuhat sa imong amahan. Pila na ka daw ako gipangayo. Nga naman day mo? Pa, Ma. Tua ang bayot nga kabit sa imong amahan sa mong kwarto. Oh, Gidali niya din, kay ari na niya papuyon. usa? Gamay pagsabot ang God. Sabta sa ko ninyo bisag karon lang. Oh, pa. Oh, imo na ni. Ha? Nga nung imom kong gyatagan og sapatos. Nakakita mo ko ani. Og tanaw na ako bagay nimo. Tapos ko gihatag ni mama nimo nga bag. Og nakaayon man siya. Mayon takon makaayon ka ana. Salamat. Sus, balit na bagay. Abi nimo, mas daghan pa ko og mahatag nimo. Kung masugot ka nga, ikaw akong ipulis yung papa. Usa. Sugot dong. Usa pa? Sugot pero ayaw paibaw nga naibaw ko. Ano magsige siya hatag na ako ba? O magsige sa siya hatag ni mo. Dubling atong igo. Oh, pa. Ha? Ikaw mo sugot? Dili. Kay dili ko sama sa kumahan. Nga manggamitay. Wow! Ipabilib kayo Jomar. Oh, sa tinuod lang, ako lang gisuwayan. Og salamat kay dili ka pareha sa mga amahan. Naibawa man ko ba nga gigamit ako sa imong papa? Unya nganong gipasagdan lang nimo imong kaugalingon nga gamiton ka? Kay unsaon siya malay na anak ko. Wa mo ko'y pamilya.
O mahadlo kong mahabilin nga ako lang usa. Oh, Luwil. Abi nimo, naluoy ko ni Luwela. Nakabantay ko nga bisan og naa na siya nagpuyo din sa ato. Pero, naiamahan mo tagdugay na sad mauli. Duda man gyud ko ba nga naa na sa daylaing gikabuangan. Maing tao si Luwil, ma. Og naluoy ko niyang nagunaw na nga giabusaran na sa di Papa. Mao istoryahon na ako sa Papa, ma. Nga udangon na ni niya. Dili. Samtang na pa ko mahukhok niya. Dili ko mabuhi niya. Di ka man luoy niya pa. Gihatag niya ang tanan nimo. Og giapil pag niya. Unya, dili ka maluoy na ako. Napadayon ko nga nagpagamit niya. Bisag luod na kayo. O kung ikaw, magpagamit pa unta ka niya, mas magkakwarta pag ginunta ta. Karon pa na ako na-realize pa. Unun sa kakangil adog batasan. Mas maayo pa si Luwil nga nagunahon na pa namo. Wa kay ayo nga pagkaamahan. Aha, asa ta? Atong biyaan si Papa. Mamahawa taog magpalayo ta din eh. Kana ma kung kaya nimong biyaan si Papa. Kaya nako. Kaya apoy na sad ko ng imong amahan. Kaya sa dako. Mas nakita na ako ang inyong kamatinudanon tri ako. Kamu na akong pamilya karon. Og kalimtan sa nako. Anak ko'y amahan. Busa ato siyang biyaan. When I'm at my end, tears pouring down. Sa ako gunahon na. Di na gyud nako matuon ang batasan sa kumahan. Maong nakadesisyon na gyud ming tulo nga among biyaan ang among amahan. Og gisalig na lang ako sa Dios ang tanan. Basta kay importante nalayo mi sa toxic na akong amahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mao kada mga igalang kaagi ni Jomar nga taga Pusok, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagalahan. God help me. God help me. Handumana so sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jomari, sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Please forgive me. Only feels much stronger loving. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano para sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Naga City, Cebu. Ang atong matatampo regdas sa nga Jomari. Recorded by Radio Mo TV. Laaya din sa eskwelahan. Lami na kayong iuli. Alright, class. Imo kalimot sa iyong project ha nga i-pass next week. Yes, sir. Yes, sir. Sir. Uy. Ano maras tiya? Yeah. Are you okay? Sakit ang akong... Oo, sir. Jumari, dala si Tia sa clinic.
Oh, ako? Madali! Yes, sir. Kaya ni mata ni niya, eh. Lami na kang iuli. Oh, Tia. Mata na ka? Salamat taon. Kana? Kadiyot sa malipong pa ko. Kaya, pagdali ba? Biyain na lang ko. Dili na pwede. Sampat ko sir. Ingon ra ba siya nga, dili ka pwedeng biyaan. Ayaw ka bala ka. Dili ko musumbong ni sir. Pantay ha. Sige, ito na ko. Yes! Naunsa man tao kanak? Kadi ba ni mo gentleman? Balik ka dito. Pero, nauli naman ko. Balik ka! Ayaw inga na ang babae. Opa. Oh, wala naman siya din eh. Ay, kapisit na bihan na eh. Magkamong man. Pagkapikapoy lang dyan kong pabalik-balik na eh. Jo Marie, kuyog ta. Ha? Asa man? I-treat ka og lunch. Isip bayad ako sa imong pagtabang nako gahapon. Sama street ha? Salamat sa pagluwas nimo nako ha. Dako kay kog utang kabubuton nimo. Salamat sa imong kaayo, Jo Marie. Murag lahi man niya akong kipati. Nakagusto ka ni Tia, bay? Ha? Tanaw na ko murag nakagusto lagi ka niya. Oh. Sultihin siya kung sa gibati ni mo. Kaya hapit na bratang mo graduate sa college. Basig mo mahay ka. Bay, Ha? Manguyab ka na ko? Tia. Please, hatagi kong chance. Dili ka ko nimo pasakitan. Di ko manguyab ni mo kung nagplano pa man dahil kung mapasakit ni mo. Sige, good. Sige. Sige. Di sagot ako. Kita na. Yes! Recorded by Radio Mo TV. Mas kang swertihan ni mo, bay. Butan ba na si Tia? Mo lagi? Pabito nga, nalipay kay ko nga, wako niya lisura bay. Gisugot yung dahil ko niya. Good luck sa inyong relasyon, bay. Han, mansari man nato karong Saturday. Mag-dinner ta sa gawas. Ayaw lang ano eh. Dako na kinagasto. Taas kay kwarta kung sa gawas na mga on. Tagsara man sad na good. O gusto mo good na ko nga kada mansari na to. Lagi tayo mabuhat nga memories. Kastador siya kay kay. Di gyud ka makatigo man ang imong sildo. Jo Marie. Han, na ako'y pangayoon nga pabor ni mo ba? Sa man na? Akong ihatag ni mo ang akong ATM card. Kay kung narimang gud din ako, matintal man ko gasto gud. Maayo ka kay maayo magkamukupot og kwarta. Mas may pa. Hello, ma. Nak, si Papa ni mo. Nga mas papa, ma? Wa na si Papa ni mo, nak. Giatake siya. Unsa?
Inom sa og tubig o. Di ko. Han, May mubabiyais ako. Jo Marie. Yan, ibabasti abay nga nila agron. Babay. Di pa ko gusto nga mag-uban eh. Ma-feel ako ang iyang kaluoy rin ako. Mau ba? Oh, Maayo kay nadayon ka. Bay, si Isel akong amiga. Isel akong amigo si Jo Marie. Hi. Nice to meet you. oh, nice to meet you too. Hazel. Johnny. Han, nalubong na si Papa nimo. Unsa man, ganahan ka mang laag ta? Di ko. Muli lang ko kay matuko. Sige. Nganom ka? Sakit na sa kaya nga akong uhan. Pauli lang sa inyo ikaw. Para magkapahuway ka. Jo Marie. Cheers! Cheers! Oh. Kinsa na? Si Tia. Barkada na. Ako lang yung paggo ng ako cellphone. Grabe naman sa Jo Marie. Nagkinahanglan ko ni mo gabi eh. Magpauban nun ako ni mo sa ospital kaya ni grabe kasakit sa kong o. Pero gipawong ni mo imong cellphone. Sa sabaan sa ni mo eh. Abi na mo, gikapoy na kay kunin mo Tia. Gikapoy na kay kunin mo ang arte-arte. Mas may pagmagbuwag ta. Sige. Mas maayo pa tuod nga magbuwag na lang ta. Kay total, bisan og uyab pa ta. Mura man sa dili. Nausab na ka, Jo Marie. Wa na ko makailan nimo. Tia. Unya, tagay? Oo. Tagay tagmayo. Sige! Ano ba na yung kwarta? Sakto. Ang itim rin na Tia. Palas. Ako nagkamito na yung kwarta. Jo Marie, anak. Murag, lingaw ra kayo kasi mong kinabuhi ron. Oo, ma. Gusto kong malimot, Papa. Nak, nakasabot ko nga maunay paagi nimo para malimot kasi mong amahan. Pero ayaw intaw kalimti ang mga tao nga tinud-anay nagpangga og nagmahal nimo. Sama ni Thea. Ma. Imong gibuhian si Thea. Og nasaag na gyud ka sa sayop nga dan. Wa na ko makailan nimo, anak. Si Tia. Hello, Tia.
Dong Giovanni, ang mama ni Thea. Tita? Oo, Dong. Operahanan sa o si Thea. O delikado ang iyang kahimtang. Pwede ba namang makuha ang ATM sa akong anak? Matod niya na ani mo. Kay mautoy among ibayad para maoperahan siya. Ha? Oh, tita, pasilo ako. Wala ni sudang yung card. Ako nagamit. Unsa? Salbahis ka, Jumare! Ay, buang. Namatay, Tia. Unsa? Dili. Pasaylo ako, tiya. Pasaylo ako. Pagmahay og kauwaw mo'y akong gibati paghibaw na ko nga wanas tiya. Selfish ra kay ko. Ug wa ko ilang gibasol kundi ang ako ra gyung kaugalingon. Dinhi lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad dining akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga kini John Marie nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalahan, please forgive me. Please forgive me. Ang mga kaagi gibatan nila sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-lain kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanila. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mao kining sa kalalaki nga taga Talisay City, Cebu. Nga tuwan tatampo, nagdasingan ka, Jones. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Imo kong pa-eskwelahan og tiwas? Oo, naman ko'y trabaho. Ano gun magod kung dili ka makahuman? Gamay na walay kuwang nimo, di ba? Joms, sure ka? Babe, basta para nimo. Bisal unsa, kaya na buhaton. Ha? Ikaw mo yung paskwila sa mong uyab? O bay, No. Ano yung mama masugod ka? Ngawa mo gani na mauyunin nas ila ni mama ni mo? hindi lang kumusaba gud. Usa pa, mahal na ko si Ilabay. Usa buhaton ako ang talan para niya. Babe, thank you ha. Kaya nakaw na kang patiwasan ko sa kong pag-eskwela bisag wa ko moingon nimo. Di ba mo'y gusto nimo nga makahuman kagid sa imong pagtuon? Kaya matod pa nimo, huwag bisan usan ninyo sa imong mga igsuon nga nagkahuman? Pues, tumanon na to ang imong pangapangandoy, babe. Ayaw ka bala ka, babe. Magtarong ko sa kong pag-eskwela. Arin dili mapunta sa wa ang tanan nimong kahago. No pressure, babe. Basta i-enjoy lang yun ang imong pag-eskwela, good. Niara ko,
andam ko mo suporta nimo. Salamat, babe. Naunsa man ka, Joms? Gabi ka naman kaayong mauli. Nag-overtime ko, ma? Ah, sige lang. Naunsa naman intahon ka, uy. Lupig pa man ni mo dunay anak. Wa man unta ka na mo pangayui anang imong sweldo. Ma, pasagdi lang gud ko, ma. Pagsulti ra gusto tinuod. Nakadungog ko nga ni eskwela nagbalik ng imong uyab. Ikaw ba ni gasto para sa iyang pag-eskwela? Ma. Sultihi ko. Oo, ma. Daan pagid lagi ko. Naunsa naman intahon ka, uy. Gihimo ka lang agatasan na ng bayhana? Ma, ay pagsultian na. Uyab na ko si ila, ma. Usa pa, ako ni pagbuot nga paeskwelahon siya. Wa ba siya mangayo na ako ini? Ay, ambot lang gid nimo, Jones. Ikaw na bahala nimo. Total, dako ka naman. Pero kung ako lay pangutan-o nimo, wag yung kung makauyon ana nga ikaw mo ini pa-eskwela anang uyab nimo. Ma. Unsa man, kumpleto ng imong mga requirements? Yes, babe. Ang uniform na lang na ako umuwi akong gihuwat kay required na daw mag-uniform next week. O pa di mo manok tahi? Ay, murag ugma. Makuha na tan ako. Oh, mahinon, babe. Ya, imong sapatos. Maulig ki. Mao na lang yun ay pinakakuwang aron makumpleto na gyud. Oh, mamalita ka ron. Ikagihapi mo palit? Oh, ganun day. Maikog naman kaayo ko nimo. Ikaw naman gyud ang ni-provide sa tanan gyud good. Kaya tungod kay ako mo'y doon na. Sige lang, good. Ay, nang nagulaw na, ah. Joms, thank you gid kaayo, ha? Swerte gid kaayo ko nimo. I love you, babe. I love you too, babe. Bay, kao na, oy. Naunsa naman ka? Tanaw na ko ni mo ni hugo, bega. Gamay na lang, bay. Mahuman na, eh. Nalipong man ko. Ha? Uy, tarong, uy. Okay ka? Puro kang naluspad, bay. Bay. Okay na ko, bay. Uy, bay, Jones! Bay! Recorded by Radio Mo TV. Bay. Bay, kumusta? Okay na, bay. Ay, samtang ka, eh. Ay, pulabi ko. Kinala magkugi ko, bay. Nabaw na ka. Doon na ba ko ikipa-eskwela? Bay, Jones. Babe, mananghid unta ko ba? Inig ugma, doon nami buhatan nga feasibility study. Mag-overnight ni sa ko mga classmates. Mawa, babe. Sige. Basta kung doon na magana kakulian, ignalan ko, ha? Tiksi ko. Ayaw ka bala ka, babe. Naon sa man si Ila? Sugal lang siya nga doon ay project. Tagsa naman na kayo siya makig-communicate na ko. Ay. Babe, pasensya na ha. Nahibaw na ka. Graduating student ko. Mao nga, busy na gid kaayo. Nakasabot ko, babe. Pero hatagi sa nitawag. Hatagi kong oras bisag kausalan ko sa usa ka semana. Pasensya gid kaayo. Sige lang, karong weekend, manglaag ta. Sige ha. Lauman ko na. Nagsabot mi nga mulakaw karon pero hangtod karon. Di maghapon ako makontak ang iyang cellphone. Noon sa man ka ni siya?
At tuon ganin ako sa ilabi. Ay, ganina raman tong nilakaw dong. Abi na kung kamo mao'y magkuyog. Oo, tita. Nagsabot pa may nga magkuyog meron. Pero di ba na ako siya makontak? Off may yung cellphone? Ay, ganina raman ditong nilakaw dong, uy. Mao ba, tita? Sige lang. Anilan ako sa pabuton, tita. Sige, maayo pa. Lingkod lang sa dinhi sa sun. Mag-alas 11 naman sa tungang gabi pero hangtod karon. Huwag pa paghihapon siya. Dong, di ba rog namangkot ka? Asa naman ka? Mapaulin lang ko, tita. Palihog na lang ako ingon niya nga dinhikugikan sa inyo, tita. Nahala, sige. Ay, naa naman di ay. Joms? Maayo kay naulit na ka. Pag-istorya tas gos. Sumay na itabot ni mo. Di ba ka makontak? Di ba na nagsabot nga magkita ta? Oh. Joms, dili na ko. Siya, dili na ka. Dili na ko, ani. Makigbuwag na ko. Unsa? Makigbuwag ka na ko? Human sa tanan? Kana mo hinungdan. Abi kay gipa-eskwela ko nimo, mura na hinog ikaw may magbuot sa akong kinabuhi. Sa imong tunog ganina, happy talaga rin ka mawad igrespeto sa akong inahan. Ina. Nasa ko akong kaugalingong mga gusto, Joms. Na ako'y gusto mga pagbuhaton sa akong kinabuhi nga gusto kong ako lang. Uyog ako mga higala. Pero nagkadugay mo na akong piniriso. Feeling na ko, wako'y katungod bulaag kung ako lang. Ina. Mom, please. Pasagdion na ako. Bay, gusto na. Ka nakikag na inom. Sakit ka niyang gibuhat, bay. Human sa tanan akong nabuhat niya. Yan akong gibuhagan. Basta yung tinuod sa Diyod nga muro na siyang natuok sa imong dinadaan, bay. Naglaybuko ko na sa dapit ako nagkasa. Uman ako siya bawali sa tanan. Magmonitor ko niya kada oras. Pero wala na magpasabot nga. Gibawalan ako siya sa gusto niya buhaton. Ako pa niyo, bay. Ayuho na ninyo. Dapat nag-fix ninyo eh. Ayaw kawas paglaom. Ay. Nganong niya ka? Ni ako tungod kay gusto na ko na tarungon ni nato ila. Murag imposible na, Joms. Kasi imposible. Nga naman. Mahal pa mo na ito ang usag-usa, di ba? Joms, sorry. Dako kay kong sa ni mo. Usa? Ano? Mabdus ko. Mabdus ko. Usa? Asilo ako. Kinsay aman? Classmate na ako. Nagabaan ako. Dili siya manubag sa kong gisabak. Kinuha ko. Gano man ila? Gano man? Bantog kami kalit ka kabugdaw na ako. Ako pa may gihimo ni mong sayop na tong duha. Pero ang tinuod. Gusto lang katabunan ng imong konsensya sa ngay mo nabuhan.
Grabe ka! Grabe ka! Huwag kay konsensya! Jom, sorry. I can't believe what I just heard. Bisang pagbuhaton pa nimo ang tanan para sa tao nga imong gimahal. Usahay, dili pagid paigo. Sa tinuod lang, dako kay kong pagmahay nga wa ko'y gibilin para sa kong kaugalingon. Wa ko'y savings para lang nga masuportahan nako siya sa iyang pagtuon. Pero ang ending, gibinuangan lang yapon ko. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang kaagi ni Joms nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga rekulahan. How do you heal a broken heart? Ang mga kaagi gibatan no doa sa radyo ni Jelly Haka. Ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin di paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.